Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagis sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglan mo barug ang mga tinunan ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo, nga magkausa ug alang sa tanang panahong gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawan. Maoy hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo. Kauban ni Pastor Jeremias Hangad, ang putling ebanghelyo. Tulumanon nga gihatod kaninyo sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines. Ang putling ebanghelyo. Ang putling ebanghelyo. Ang putling ebanghelyo. Okay, ania na kita sa ikaupat nga discipline, basic discipline sa Kristohanon nga kinabuhi. Atong tun-an niining taknaa kung unsaon pag-ampo. Kay daghan kayong mga tawo nga dugay na sa ilang kinabuhing Kristohanon apan dili pa kahibalo mo ampo. So atong tun-an kung unsaon nato pag-ampo. Pag-ampo sumala sa kabubuton sa Dios. So how to pray? Before ta mo adto sa atong pagtuki-tuki mahitungod sa pag-ampo, ato unang tan-awon ang mahinungdanong butang sa tanang relasyon niining kalibutana. Relasyon nga himsog. For example, relasyon sa bana ug sa asawa, relasyon sa mga ginikanan ug sa mga anak, relasyon sa managhigala, relasyon sa mga kauban sa trabaho, unsa man ang importante kayo nga elemento sa tanang relasyon niining kalibutana. Ang duha ka importante nga elemento sa tanang relasyon mao ang pagpamati ug pagsulti, pagpaminaw ug pagpadayag. Kining duha mahinungdanon kaayo nga mga elemento sa tanang himsog nga relasyon niining kalibutana. Marelasyon man tali sa bana ug sa asawa, or tali sa Kristohanon ug sa iyang Dios. Kristohanon magtutuo ug sa atong Dios. Maminaw kita sa Ginoo pinaagi sa balaang kasulatan ug makig-istorya usab kita sa Ginoo pinaagi sa pag-ampo. So it's both listening and speaking. These two things are essential to any healthy relationship. Kung ang atong relasyon, tali ka nato og sa Dios, mahimong himsog, kinahanglang makahibalo kita or makakat-on kita sa pagpamati o kinahanglan nga makakat-on usab kita sa pag-istorya, sa pag-ampo, mga kaigsuunan. Mao kana ang elemento sa usa ka himsog nga relasyon niining kalibutana. So adunay tulo ka outline ang atong pagtuon mahitungod sa pag-ampo. Una, its antecedents. Ang pasabot niining antecedents, kining mga butang nga preliminary, kining mga butang nga kinahanglan unang mahitabo adisir kita moampo, antecedents. Ikaduha, its ingredients. Unsa ang mga ingredient sa pag-ampo or mga butang nga atong i-appeal sa atong pag-ampo. Ikatulo, its benefits. Unsa ang mga benepisyo nga atong makuha kung kita matinud-anon sa atong pag-ampo sa Dios. Ug ikaupat, its hindrances. Unsa ang mga babag sa pag-ampo. Pero gaduda ko nga niining taknaa ang unang duha ka heading lamang ang atong madiscuss. Gumikan kay limitado ang atong oras. Gaduda ko nga ang atong madiscuss niining taknaa ang antecedents ug ang ingredients of prayer. Karong sunod semana atong pagatun-an ang benefits and hindrances to prayer, mga babag sa mga pag-ampo. Ug doon na pa day ikaupat, it helps ang mga butang nga makatabang kanato aron kita mutubo diha sa mga pag-ampo. Hinaot nga tabangan kita sa Ginoo sa atong pagtuon niining taknaa. Mudangat kita sa unang punto.
antecedents of prayer. Musabot pasabot ining antecedents, mga introductory, mga unang mga butang nga kinahanglan atong mabuhat adisir kita moampo. Antecedents, things that must accompany or go before prayer. Mo kini sila ang preliminary, naguna sa mga pagampo. To be specific, ang antecedent sa prayer adisir kita makaampo kining pagampo gayud nga tininud-anay, kinahanglan mauna ang atong pagbasa sa Biblia ug pagpamalandong sa Biblia. Kinahanglang mauna ang atong pagbasa sa pulong sa Ginoo ug pagpamalandong sa pulong sa Ginoo. Mo kini antecedents, dili di ay kita mudiretso sa pagampo. Kinahanglan nga mamati una kita kaniya. Kinahanglan nga maminaw una kita sa tingog sa Ginoo adisir kita makig-istorya kaniya. Mo kini ang gikinahanglan natong pagabuhaton aron ang atong hunahuna ug kasing-kasing maandam alang sa pagampo. Daghan kay mga tawo nga moderitso sila og lukso ngadto sa mga pagampo nga wala sila namati og una sa pulong sa Ginoo ug namalandong niini. These are needed to properly prepare the mind and heart for prayer, and thus they must precede or go before prayer. Ang pagbasa sa pulong sa Ginoo ug pagpamalandong niini kinahanglang mauna adisir kita magampo. Kining pagampo nga dili kining ejaculatory prayer nga pwede man tang makaampo bisag asa ta, gasakay ta sa jeepney, gasakay ta sa bus, makaampo man ta sa Ginoo. Kinahanglan gyud nga makikistorya ta sa Ginoo sa tanang higayon. Ang prayer nga atong gihisgutan niini kining tinag-as nga prayer. Kining kitara ug ang Dios gahin nga taas nga panahon aron kita makaampo, kay usa kini ka importante kayo nga buluhaton sa tanang mga anak sa Dios. Now, daghan kayong mga Kristohanon nga moderitso sila og lukso sa presensya sa Ginoo, nga wala gani sila na malandong una, wala nila giandam ang ilang kasing-kasing ug hunahuna. So, ang kasagarang mahitabo ni ana, malah ang ilang pagampo, mechanical. Kaya ang pulong sa Ginoo mao kanay maghatag kanato og kainit sa atong kasing-kasing ug hunahuna. Mao kanay maghatag kanato og confidence nga magampo. Mao kanay maghatag kanato og kadasig nga atong ibungat ngadto sa Dios ang atong mga pagdayig, pasalamat ug pagpangaliw po mga kaigsuunan. So dili di ay kuno kita moderitso og lukso sa presensya sa Ginoo ug mo bungat kita sa atong pagampo kung ang atong kasing-kasing ug hunahuna wala maandam. Ug unsaon nga maandam ang atong kasing-kasing ug hunahuna, kinahanglan nga mapainit kini, madasig kini pinaagi sa pulong sa Ginoo. Deep thinking upon Scripture is the best way to prepare the soul for the work of prayer. Kining mamalandong kita og lawom nga pamalandong sa balaang kasulatan, mao kini ang pinakanindot nga pamaagi aron maandam ang atong kalag alang sa buluhaton sa pagampo. Matud pa ni George Swinnock, meditation is the best beginning of prayer, and prayer is the best conclusion of meditation. So, before kita moampo ato kining sugdan sa pagpamalandong, ug pagkahuman sa atong pagpamalandong, moampo kita. Meditation is the best beginning of prayer, and prayer is the best conclusion of meditation. So daghan kayo nga mga Kristohanon, kung honest lang kita, we have to confess nga wala kayo nato hatagi og pagtagad ang atong pagpangandam sa atong kasing-kasing ug hunahuna before ta moampo. Kinahanglan diing mangandam kita. We come before God with a flippant sense of familiarity. Ambot pasabot niining flippant sense of familiarity. Mura og familiar na kaita nga moduol sa Ginoo, wag nato andama ang atong kasing-kasing hunahuna. Gibasta-basta lang nato pagduol ang presensya sa Ginoo with little or no forethought of prior preparation. Kinahanglan di ay kuno kita nga mangandam sa atong kasing-kasing hunahuna sa atong kalag before ta moduol sa Dios diha sa mga pagampo, kay hari ang atong giduulan. Tinuod amahan siya nato,
siya ang atong manluluwas, nahigugma siya kanato ug nahigugma kita kaniya, pero ayaw kalimti igsuon nga hari usab kining atong giduulan sa pagampo. Mao nga kinahanglan nga mangandam kita sa atong kasing-kasing hunahuna. Ang giingon sa Ecclesiastes chapter 5 verse 2. Ang giingon dinhi, ayaw pagdali-dali sa paglitok sa imong baba. Ug ang imong kasing-kasing kinahanglang dili magdali-dali og litok atubangan sa Ginoo. Tungod kay ang Dios anaa sa langit ug ikaw anaa sa yuta, mao nga kinahanglang jutay lamang ang imong mga pulong. Dili kini nagpasabot nga bawal ang taas nga pagampo. No. Ang buot ipasabot niini kinahanglan ang imong pagampo imong gihuna-hunaan og duro, ang matag pulong nga mogawas sa imong baba, imong yung gihuna-hunaan og duro. Dili ingon og gayama-yama ka lang nga murabag pandisal ba nga dako kay tan-awon, pero kung imong kumuton, haskang gamaya ra day kaayo ang pandisal. Hangin ra day ang sulod. Ang atong pagampo whether mubo or taas, kung kumuton ka na kinahanglan bantok, kinahanglan dili hangin. Kinahanglan tinuod gayud nga mga pagampo kay daghan kay mga tawo nga gaampo nga gayama-yama lang. Wala gayud nila hunahunai og duro ang ilang giampo. Mo kinibot pasabot sa Ecclesiastes chapter 5 verse 2. Ayaw pagdali-dali sa paglitok sa imong baba. Ug ang imong kasing-kasing kinahanglang dili magdali-dali og litok atubangan sa Ginoo. Tungod kay ang Dios anaa sa langit ug ikaw anaa sa yuta. Mao nga kinahanglang jutay lamang ang imong mga pulong. But pasabot, bantok ang imong pulong. Kung kumuton, do na gayoy igo nga sulod, dili hangin ang sulod. Mo kanibot pasabot niini, mga kaigsuunan. So, unsa ang gisugo sa Ecclesiastes chapter 5 verse 2? What is the urgent exhortation? Ang giingon dinhi, do not be rash or do not be quick with your mouth, and let not your heart utter anything hastily before God. That's Ecclesiastes chapter 5 verse 2. Kinahanglan ang atong kasing-kasing ug hunahuna miuyon gayod sa pulong nga migawa sa atong baba, or ang pulong nga migawa sa atong baba kinahanglan gayong gihuna-hunaan og duro, gipamalandungan og duro. Gumikan kay gikasab-an sa Ginoo ang mga tawo sa Matthew 15:18. Ang giingon sa Ginoo, kining mga tawhana nagaduol kanako sa ilang baba, apan ang ilang kasing-kasing layo kanako. Ha, daghan kay mga tawo nga ang ilang pagampo mekanikal lamang, gayama-yama, memorized nga prayer, wa gyud hunahunay og duro. Nasayod ang Ginoo niana ug iya kanang gidumtan. So ang pinaka-heart niini nga exhortation, mga kaigsunan, mao ang pagpasidaan batok sa flippant or non-prepared prayers. Nagpasidaan ang Ginoo batok sa mga pagampo nga wala gayud gipangandaman, nga gilitok sa Ginoo nga gadali-dali. Prayer offered with little or no forethought. Now, obviously, si Solomon nagsulti kanato nga kinahanglan gayud nga pamalandungan nato og duro ang atong iampo. Ug unsa ang makatabang kanato sa pagpamalandong? Pulong sa Ginoo, mga kaigsunan. Mao kini mag-andam sa atong kasing-kasing. Wala nagsulti si Solomon nga atong isulat sa papel ang atong iampo. No, that's not what Solomon is talking about in Ecclesiastes chapter 5 verse 2. Ang giwali ni Solomon nga ri kanato mao nga kinahanglan ang atong baba, ang atong utok ug ang atong kasing-kasing nagkauyon sa mga pagampo. Kinahanglan nga kun unsa ang migawa sa atong baba, mao gyud kini ang sulod sa atong kasing-kasing ug sa atong utok. Kining mga tawhana, Matthew 15:18, nagaduol kanako sa ilang baba, apan ang ilang kasing-kasing layo kanako. Unsa ang rason nganong giwalihan kita ni Solomon sa Ecclesiastes chapter 5 verse 2 nga dili kuno magdali-dali ang atong baba ug ang atong kasing-kasing dili magdali-dali sa paglitok ug bisag unsa atubangan sa Ginoo? Unsa ang rason? For God is in heaven and you on earth. Gumikan kay ang Dios anaa sa langit ug ikaw anaa sa yuta. Ang buot ipasabot niini, hari ang Dios. Gamhanan ang Dios, siya ang nagmando, hari kanang atong giduulan. Kinahanglan nga dili danghag ang atong pagduol sa iyang atubangan. This is why we ought not to speak quickly, flippantly, or hastily before God. Gumikan kay hari siya, mga kaigsuunan. Let our words be well chosen and meaningful.
ato gayong gipili og tarong ang mga pulong nga ilitok nato atubangan sa atong hari. Let them be more than mere empty and vain repetitions. Mo gani ka ng pagpangadji sa una ni mga pangadji ba nga wala gihunahunaan, gimemorize lang, mechanical, gabalik-balik, dulumtanan ka na atubangan sa Ginoo nga matang sa pagampo. Ang giingon ni John Gill, mga kaigsuunan, anything and everything that comes up into the mind should not be uttered before God. Not anything rashly and hastily. Men should consider before they speak to the King of Kings. Tinuod gayod, kinahanglan ato gayong timbangon og duro ang mga pulong nga atong ilitok sa atong hari. Sa hari, sa tanang mga hari, dili di ay tanan nga misulod, misantop sa atong hunahuna atong ilitok. Kinahanglan kitang mag-amping. Ang giingon sa 1 Corinthians chapter 14 verse 15, mag-ampo ako diha sa espiritu ug mag-ampo usab ako uban ang salabutan. So we pray with the Spirit and we also pray with our understanding. Dili kita mag-ampo lamang sa atong kasing-kasing, kundi mag-ampo usab kita sa atong hunahuna. I will speak with intelligent and well-chosen words. Mao nga, kung epektibo gayod ang atong pag-ampo nga matinahuron gayod at tubangan sa Ginoo, kinahanglan nga atong iandam ang atong kasing-kasing ug hunahuna pinaagi sa pagpamati ug pagpamalandong sa pulong sa Ginoo. Kay ang pulong nga atong napamalandungan mao man usab kana ang atong ilitok, mao man usab kana ang atong pangayuon sa Ginoo diha sa mga pagampo. So, unsay mga benefits sa pagbasa ug pagpamalandong? Unsay benepisyo nga atong makuha nga kinahanglang magbasa kita ug mamalandong adisir kita moampo? Reading and meditation will furnish the mind. Ang pagbasa ug pagpamalandong mao ang magpuno sa atong hunahuna. Mo'y mag-supply og sulod sa atong pagampo. Kanang mga pagampo bitaw nga gabalik-balik lang, Lord, hatagi ako kapiskay ug kabaskog sa panglawas. Gabalik-balik nga mga pagampo gumikan kay wala na gayoy naduga nga sulod ni ana. Ang pagbasa ug pagpamalandong mo'y maghatag kanato og sulod sa atong pagampo, mo'y maghatag og unod sa atong pagampo. Say for example, kung imong gipamalandungan ang Proverbs chapter 3 verse 5 and 6, unsa may giingon sa Proverbs 3, 5 and 6, trust in the Lord with all your heart and do not lean on your own understanding. In all your ways acknowledge Him and He will direct your path. So, unsaon man nimo pagampo na, imong ingnon nga Lord, nagasaad ikaw sa Proverbs chapter 3 verse 5 and 6 nga dili ako musalig sa akong kaugalingong kusog ug dili ako musalig sa akong pagsabot. Tabangi ako Ginoo nga dili jud ko musalig sa akong kaugalingon, nga ang garbo dili maghari. Ug nagsaad ikaw nga kung ilhon ka nako sa tanan nga akong pagabuhaton, imong giyahan ang akong lakang. So, imong gilitok ug balik sa Ginoo ang iyang gipamulong, ang iyang gisaad. Ang pagbasa ug pagpamalandong mo'y maghatag, mo'y mag-supply og unod sa atong pagampo. This is absolutely critical for true prayer, to have the mind furnished with the teaching and promises of Scripture. Importante gayud kini sa tanang mga tinuod nga pagampo. Nga atong hunahuna o kasing-kasing masudlan sa ligon nga pagtulunan og mga saad sa pulong sa Ginoo, mga kaigsuunan. Ang giingon sa Psalm chapter 119 verse 49, hinumdumi ang imong pulong sa imong ulipon nga maoy patukuranan sa akong paglaom. Giklaim sa salmista ang pulong sa Ginoo. So hinumdumi ang imong pulong sa imong ulipon. Unsaon man pagsayod sa salmista sa pulong sa Ginoo ngadto kaniya kung wa siya gabasa, di ba? Kung unsa ang iyang nabasahan og napamalandungan mo kini iyang gilitok sa Ginoo sa pagampo. Such a petition necessarily implies knowledge of those promises. Adunay kaalam ug kahibalo ang salmista sa gisaad sa Ginoo. Maong iya kining gipangayo diha sa iyang pagampo. Hinumdumi ang imong pulong sa imong ulipon nga maoy patukuranan sa akong paglaom. That is, remember what you have promised in that word. Remember what you have promised to your servant.
So, unsaon man nimo pag angkon sa saad sa Ginoo kung wa ka nakabasa og nakapamalandong sa saad sa Ginoo. Ang giingon sa 1 John chapter 5 verse 14, mao kini ang pagsalig nga atong nabatunan sa iyang atubangan, nga kung mangayo kita sa bisag unsa sa iyang ngalan, mamati siya kanato. Saad kini sa Ginoo. Pwede nato kining ilitok ngadto kaniya sa iyang pagampo, Lord, nagsaad ikaw ug akong gisaligan ang imong saad, nga kung mangayo ako sa bisag unsa sa imong ngalan, mamati ikaw kanako. Apan nagampo si Jesus, Lord, not my will but yours be done. Dili ang akong kabubuton kundi ang imong kabubuton. Busa nangayo ako Ginoo nga imo akong lamdagan ug imong ipadayag kanako ang imong kabubuton. Ug nagsaad ikaw nga kung mangayo ako kanimo sa bisag unsa sa imong ngalan, mamati ikaw kanako. So I'm praying for guidance that you will reveal unto me your will. So, mutubo ka sa pagampo. Makabaton og unod, duga nga unod ang imong pagampo. Dili mahimong balik-balik ang imong pagampo. Gumikan kay nasuplayan kini og content sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo. This will enable us to have our prayers saturated with the promises and precepts of Scripture, to pray back to God, atong gilitok og balik sa Ginoo, to pray back to God what He promised to do. Atong gilitok og balik sa Ginoo diha sa mga pagampo ang iyang gisaad ngari kanato. Thus, if you or I am to approach the throne of grace properly, kung insakto gayud ang atong pagduol sa trono sa grasya, we must come with the word of God upon our lips. Kinahanglan ang pulong sa Ginoo mao ang ilitok nato sa atong baba. Matud pa ni Donald Whitney, mga kaigsuunan. Donald Whitney, meditation allows us to take what God has said to us and think deeply on it, digest it, and then speak to God about it in meaningful prayer. Mao kana ang benepisyo sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo. Masuplayan og content or unod ang atong mga pagampo. Ikaduha nga benepisyo sa pagbasa ug pagpamalandong sa pulong sa Ginoo. Reading and meditation will prepare the heart. Andamo ng atong kasing-kasing pinaagi sa pagbasa ug pagpamalandong. That is, they will put our hearts in a proper disposition for prayer. Ang atong kasing-kasing makabaton og insakto nga attitude diha sa mga pagampo. This is no doubt one of the greatest reasons why so many of us enter into the presence of God with our hearts cold and dull. Mao kini ang hinungdan gayod nganong daghan kanato ang moduol sa presensya sa Ginoo nga bugnaw ang kasing-kasing ug hamol ang kasing-kasing. Dull. Ngano? Wala na painit, wala nakabaton og kadasig pinaagi sa pulong sa Ginoo. John chapter 11 verse 13. Ang giingon dinhi mga kaigsuunan, kung imong andamon ang imong kasing-kasing ug ituboy ang imong mga kamot ngadto kaniya. You see? Before kita mutuboy sa atong mga kamot ngadto kaniya diha sa mga pagampo, kinahanglang andamon kuno nato ang atong kasing-kasing. Andamon ang imong kasing-kasing ug ituboy ang imong mga kamot ngadto kaniya. That is, before we lift our hands in prayer, we must first prepare our hearts for prayer. Ug wala na gayoy makapaandam sa atong kasing-kasing diha sa mga pagampo nga labaw pa kaysa pulong sa Dios. Ang pulong sa Ginoo mo'y makapa-excite sa atong kasing-kasing nga moduol kaniya diha sa mga pagampo. We are coming before the God of heaven and earth. We are entering the very throne room of Him who is a consuming fire. Muduol kita sa Ginoo pinaagi sa iyang mga saad, ug nagsaad ang Ginoo nga siya ang nanag-iya sa tanang mga hayop ug mga kakahuyan, mga butang. So ang atong gipangayo, gamay ra kay na atubangan sa Ginoo. Ikatulo nga benepisyo sa mga pagbasa ug pagpamalandong sa pulong sa Ginoo mao kini. Reading and meditation will strengthen our faith. Of course, malig-o na nga atong kalag kung kita magbasa ug mamalandong. Kay nga naman, di ba ang giingon sa Romans 10:17, faith comes by hearing and hearing by the word of God.
So nakabaton kita og pagtuo pinaagi sa pagpamati sa pulong sa Ginoo, ang ato usab nga pagtuo mas nahimong lig-on, mas malig-on mga kaigsuonan kung mamati kita sa pulong sa Ginoo. Mao nga giwali sa Biblia kanato sa Hebrews chapter 4 verse 16. Muduol kita nga adunay kaisog sa trono sa grasya. Ako na kining gipasabot sa wali ni adtong miagi. Dili ingog dunatay kaisog nga garbuso ang atong kasing-kasing. Ambot pasabot niini dunatay confidence nga muduol sa Ginoo. Giunsa man nato pagbaton sa kaisog or confidence, gumikan kay dunay saad ang Ginoo. Ato kining gibarugan sa atong pagduol kaniya diha sa mga pagampo. Muduol kita nga adunay kaisog sa trono sa grasya, that we might obtain grace and mercy in time of need. Aron makabaton kita og grasya ug kaluoy sa takna sa panginahanglanon. So, in other words, it was prior thought or meditation before kita muduol diha sa mga pagampo. But what is the reason for such confidence? Unsa ang rason nganong bold kita nga muduol sa Ginoo? Tungod kay wala kitay pangulong pari nga dili makamaong mubati sa atong mga kahuyangon. Apan sa tanang mga butang gitintal usab sama kanato apan wala gayud siya'y sala. So, doon na kita'y kaisog nga muduol sa atong hari, gumikan kay sympathetic gayod siya sa atong kahimtang. Mubati gayod siya sa atong kahimtang. Mukinibot pasabot ni ini mga kaigsuunan. So, before pa nato ibuka ang atong ba diha sa mga pagampo, kinahanglan ang atong kasing-kasing huna-huna naandam sa pagampo. Mao kadto ang unang punto. Ikaduhang punto, ingredients of prayer. Dili day nato kini mapasabot og duro karon kay wala na kitay nahabilan pang oras, pero ang atong pagampo dili ingon og pagpangayo lang, dili ingog nangayo lang kita. Kay sa daghang mga tawo ang pagampo na reduce into asking, give me, give me, give me Lord. Ang pagampo aduna kini adoration, adunay pagdayig sa Ginoo. Adunay confession, adunay pagsugid sa Ginoo. Adunay thanksgiving, pagpasalamat kaniya, ug adunay supplication, pagpangayo. So ACTS, acts, adoration, confession, thanksgiving, and supplication. Mutubo kita diha sa mga pagampo kung kita mamalandong ug mamati sa pulong sa Ginoo. Well, dili na gid kita makapadayon no kay wala na kitay oras. So dinhi lang gayud kita taman di ay sa atong pagtuon niining takna. Alang sa mga kahigalaan nato nga wala pa kang Kristo. Nganong dili man mo ganahan mo ampo. Nganong maglikay-likay man sa pagampo. Nganong wala gyoy pagduol sa Ginoo diha sa pagampo. Gumikan kay ang kasing-kasing layo sa Dios. Unsa may nakapalayo sa Ginoo, ang Biblia nagaingon ang sala nato mo'y nakapalayo, mo'y nakapahimulag kanato sa Ginoo. Mo'y hinungdan nga walay kasing-kasing usa ka tawo nga moduol diha sa pagampo, pero kining tanan mausab kung ang balang espiritu magapanglihok sa imong kasing-kasing higala. Kung hatagan ikaw og tinuod nga paghinulsol ug pagtuo kang Kristo, kung bag-uhon sa Ginoo ang imong kasing-kasing, hinulsulan nimo ang imong sala ug mudangup ka sa Ginoo alang sa kapasayloan ug alang sa kaluwasan, then, only then, mga kaigsunan, makaampo gayod ikaw sa tinuuray gayod. So hinaot nga ang balang espiritu mao'y nagapanglihok sa imong kasing-kasing una-una aron ikaw muduol sa Ginoo unang-una alang sa pagampo sa imong kaluwasan, pagampo sa paghinulsol, ug ikaduha, pagampo ingon nga anak sa Ginoo nga gihigugma niya ug nahigugma kaniya. Christian walk with God. Gawas kun mahitabo kana sa imong kinabuhi, magpabilin ikaw nga estranghero sa tinuod nga mga pagampo. Ug kung wala ikaw galakaw atubangan sa Ginoo, galakaw ikaw atubangan sa kaaway sa Ginoo or kauban sa kaaway sa Ginoo nga mao si Satanas. Repent of your sin and believe in Jesus Christ and you will be saved. Magampo na kita. Salamat Ginoo sa pagtuon niining taknaa. Among gituuhan o Dios nga ang imong pulong sumala sa imong saad, dili gayud mo balik kanimo nga walay kapuslanan. Og nagtuo kami
nga ang balang espiritu gamhanan nga maoy mo duso sa among kasing-kasing nga makaampo gayod kami sa tinuuray gayod o dili mala nga pagampo, dili mechanical nga pagampo. Tabagi kami o Dios nga motubo kami niini, pero kinahanglan nga among buhaton ang discipline of reading and meditating your word aron kami motubo diha sa mga pagampo. Salamat o Dios. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias hangad sa 0935 744 3030.